tintin na piyuron. Mutog! Mag-istambay sa syudad sa Dumaguete. Dugtog mo, kanta mo gitara, taroto, taron makikiga. May angkol. Aray, katsugod. Pakita. Shit, sabas mo ba na? Nga. Wala na ulit. Kani, kay gamay na mga tong ilim nun. Ito. Parang Yan na. Maglingaw-lingaw sa ta. Imo siya ni, kisa may, ako sa ni. So, Kisa may naitig mo diya. tigmo. Oh. Ako sa niya. Sige, ako yung nagtigmo, be. Kini. Isa po na ngatig mo. Ito po. Ito po. Bata pa. Ikaw muna. Bata gisip. Mga bobo! Sige may pag sinanaan sa dako. Imo ah. Nagyubuan. Katong kan. Bay ni Adan. Kakabot ha, bawal bastos. Bawal. Wala pa. Daot. Kaniha. Bawal. Sa bata pa, gisaninaan. Pagdako na, gihukasan. Ang bastos. Dili na bastos. Magbastos mo. Lagi na ako, hukasan na, man lagi na. Dili na bastos. Kamugon mga bidaotan mo na una. Di ba may kabalo? Unsa man? Kawayan. Ayan. Bola lang yan. Sira ulo. Ano makawayan, ma'am? Kaysa bata pa na, dabong. Ano na siya, kuan, panet. Pagdako na, wala naman na. Mga bobo! Ayos, magpod. Usap to man, sa? Ako na pod. Hangge. Mag-istambay. Kanet. Japan siya. Dili Japan ni binastos ha? Hindi kaya pwede Wala. Kasaban tas ato mga followers sana. Pwede pa sulod ang tanan. Sa aero ko ng puti. Bisa mo tagdulog bastos naron. Kaputi-puti. Mura man ron. Puti man. Bastos. Puti Lain may mo. passport. Sama Sa Billiard? Ano na bilyard man? Tira ba kayo? Ay, oh. Kay mas scratch no. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Kapuon man din. Dapat yung sulod. Bilyard di ay. Sala. Sige ako na po. Di mind mo. Kaya po be. Wala binastos sa gyapon. Wala. Dili bas. Kabayo ni Adan dili mukaon kun dili sakyan. Na. Dili sakyan. Bayin mo nung sakay mo. Bastos ko kayo mo una. Bayin mo sakay. Wala pa kayo mo kabalaw sa tubag. Bali. Unsa man be? Taro na kayo. Kaguran. Ano man ako guran? Sakyan. Sakto magkakod. Oh, Sakay mo kada. Kagod maglubi. Mukaon mo maglubi. Imo sakyan. Bastos Sama. ko mo una. Nano ko ako ako. Di Mag-istambay. ko ni bastos. Sige. Unsa po na wala. Kung iduot, init. Kung paggulbot, nagkabulingit. Binuang. Bas dili na bastos. Wa maging makabalong sa answer na po. Gamit kag 150 ra. Dili ay 150 tirada. Ay mo ana. Ay nang answer ana. Pagsulod, init. Pagduot. Kabuling. Dili lagi. Sampan sa katong kapatuloy. Dili na siya. Ay, bastos. Ay, Dili. Bebe, unsa man. Ang answer. Luwag. Tawa, kung magluto kag sampurado, di ba? Pagtulog nimo init. Pagulbot, di ba, magkabulingit kay kuwan. Nay mga kanon kay kanang sa chocolate niya. Sakay mo kanang sana. Hugo kay mo gunahuna. Dito ugaw kay mo. Okay, imo na kasi sa basket sa Ano mga ginawon? Sabay mo. Kana yung tarungan yung kani ako may larong dili bastos. Kay Kana, unsa may kalahian sa baktin og tintin? Asamot. Asamot. Bastos ba natin? naman na Tinti na lang. Dili bastos sa tintin. Butong tintin sa bastos. Sa bastos. Di na bastos. Unsa may kalahian anak ko na Be. Ikaw Kaya ang baktin, kung ang piyuron, mulubog. Kung ang tintin na piyuron, mutog! Mutog! Mutog!
Mag-istambay. Kanila ko di ko ni bastos. Okay naman. Dili man sa ingon ni panghambog ha. Oh. Akong lulo. Kuyog ni pamasul ba? Dili man tigmo na. Di na tigmo. Sige, tiwas sa saklaman. Para maminaw. Ki, ako ba kay katong kami kuyog ni lulo kay manalo man mi. Oh. Umana mi ba? Mutong akong lulo bitaas ako tong. Salo man siya. Salo niya si gulat taas. Sino kung paabot ba? Bitaas ako tong akong lulo eh. Hantod karon wa pa man siya nito nga. Uy, ano man? Patay na? Wa ko kabalo kay hantod ka wa pa man ko kita nito nga. Taas ako tong akong lulo. Wa man klaro mo ha. Uli. Sino mo tigmo? Tara, tigmo. Bahala ka. Wala min nakakatawa. Wala. Ginawa mo na imukol. Tigmo mo to. Wala ulit ala. Hello! Bago ko tapusin yung video, marami pong salamat sa pagsuporta ninyo at bago ko po, babasahin ko po yung magpa-shoutout. Shoutout po ni Tinapunan Vines, Paul TV at saka lahat ng mga staff ni Norman Linding. Marami pong salamat sa lahat ng mga nagsuporta sa aming mga video sa page namin sa Facebook. Maraming salamat po. At thank you for watching. Bye-bye. Mwah.